Hello guys, maayong adlaw ka na tanan. Napatuman na yun ba guys ang 20 pesos nga bugas diri sa provincial capital sa lungsod sa Cebu, sa probinsya sa Cebu, guys. Simultaneous na itong Mayo 1. Mao kini kuno tubag sa mga yango sa atong mga kaigsunan Pilipino nga aduna gini 20 pesos nga bugas humay. Matong tanawon guys, okay ba ya ang 20 pesos? Nindot kayong nagibugas ba? Atong mapalit diha sa atong mga munisipyo o mga probinsya. Pero atong nunan guys nga kining bugasa adunay mga beneficiary silang dili tanan maka-avail ni ining bugas. Mao nga tinud-anay jud ka ni nga tubag sa atong presidente nga mohatag og 20 pesos nga bugas umay. Dili ba lang kini karon lang eleksyon? Kaya sa itong nabawan guys karon murag hunong sa Department of Agriculture ang hatag ngadto dito sa mga kadiwa center kay wala pa kunoy mga gi-issue nga sa COMELEC nga dili ma-appeal sa gi-ban or wala hatagi og permit sa Commission on Election. Pero atong pangutana guys, kini bang bugas ng ilang gihatag para ba gini sa tanan? Dili guys. Para lang ni sa mga beneficiaries nga naa subs sa gobyerno nagtrabaho. Worker o nagtrabaho diya sa mga barangay, mga munisipyo o uban pa. Kay mga force multiplier kani kuno nga makadawat niini. Apil pa gani ang mga teacher. Maulang ang makadawat nini mga senior citizen. Pero kita guys nga mga low income, mga minimum wage earner wala maapil. Ngano man ka guys? Di ba ta mukaon daghan ba tag kwartang ipalit og bugas kay makapalitag sa 60, 50 uban pa. Mao ni atong kasagmuyo guys sa mga gibuhat sa gobyerno karon. Nga naghatag sila sa kining tag 20 nga kilo nga bugas unya adto ra pud sa ilang mga nagtrabaho sa gobyerno, which is double standard ni nga ilang pag-ayuda guys kay sila pag yun ang makadawat nga sila na giswelduhan sa buhis sa mga tao. Giswelduhan na sila. Mao pag sila makadawat sa ayuda. Unsa ni ka double standard mga guys no? Double standard ni kay ngano? Giswelduhan na sila sa gobyerno. Unya sila pag makadawat sa atong kanang ayuda or kanang 20 pesos nga bugas. Ang atong gipangita, guys, katong bugas nga naa sa merkado, mapalit sa merkado. Wala ta mo dream anang 20. Bisan lang og moubos nga tos 30 pesos ang kilo. Nga mapalit sa tanan, dato man o pobre.
Mao na guys nga imbis malipay ta kay makapalit na gitag 20 pesos nga bugas. Unsaon man pud na oy. Nga adto man sa mga local government units. O makapalit di ka na. Uwa kay mo ngadto ba ka magpliti pa ka ngadto. Hay gobyerno. Naunsa man tao na oy. Di ba?